buhato kahapon, boss, oy. Gani, gahe kayo. Baka piyong ka. Ako, isip unyang inyuhang leader. Protektahan ta mo permente. Di ako bilib di mo, boss. Gahi, juga kasi tanang gahi. Pero sabi, kuyawa to pagsumbag ni ubos, no? Luko, gritso ah. Grabe busing, ba? Sumbang, sukag, suman, eh. Samot, nag-release niyang wala. Gawas yung last ni kinawang bahaw to ba? Patay na pa yung mga tambay. Saon man ako niya. Pero sige na lang, palit na lang ko. Ah! Lamia, sige rin nyo rin, oy! Sige rin nyo dia! Wala lagi. Ikaw, naka! Wala ki. Uy, boss! May pinanser! Oy. Ayo. Ayo, palit ko kindi. Boss, You know the drill. Doon sa lang, pugka. tingnan nyo dami. Pakay ka ron. Wala naman ako'y kwarta. Last naman eh, 10 pesos. Boss! Muna'y dangatan, basta di mo rimit. Bantay lagi mo ni kuya do. Tabang pa yung mga magpapa. Nagtukag na hadlok, me. Abi yung gispe! Oh, lalaw. Di ka gusto mabunog. Sata! Bantay lagi mo ni kuya do. Bisan pag manawag ka, kapitan. Yun lang ang pumagkulata dito. Kat saan po yung nagbigay sa mo ha? Gikuha nila akong juice dito. Kutumatambay. Gahi na pagjugay na sila sa ilang pananaw. Di na gina sila mundang silang pagdilensya. Unsa man imong buhaton? Wa ka basa sa akong tato. Isog. Isog juday kaya. Tara. Kay isip imo igsuon. Protektahan ti ka. Boss, mas mutuka na po to siyang kuya. Gusto siya padugang siyang mata o black eye? Dira na mo release imong wala, boss. Asaban! Tublo! Turo sila yaw. Makay. Sila na pun. Sa man niya kaya? Ay, kaya man di ay. Uy, na akong kuya diri. Uy, tura. Sudan. Isog mo? Dasmagi daw ninyo ni. Unsa ba giulat ninyo? Atak na! Boss! Gusto mo tilaw si mong wala, boss. Sige, testingi. Makaya ba rin ninyo akong kuya? Eh, Gusto mo sa wala? Ibaga manghuda eh. Kita wag man noon. Dili makaya to. Kaman dili to makaya. Daghan kayo. Speaking of isog, pwede ni makatabang akong kuya. Bantay lang mo. Mas dako pa to sa kuwag lawas akong kuya. Yeah, I need your help. saman. Nakaipabukbok. Si Junamia, gibilin ako dito. Nanawag mo jagot niya, kamera daw. Niya, dagko kay kalaban. Saan ba ninyo atraso dahil nga gilaptanon mo? Amot gali ya. Kaya ano itong mga diya nga, gidalinsahan daw siya dito. Niya, gibukbok. Unsa? Aw, dili, pwede na. Tara ya, tabangan to si Mangod ya. Please. Ako'y bahala. Nagdakuan niya akong lawas, oh. Asa man nagingaw ni mga tambay, ah? Asa? Turo sila ya. Ha? Kana? Uy, mura na po ni Kasabos. Sa may atraso sa umanghod. Inyo kami lang ibigyan. Patay! Takuwag lawas eh! Magahin ni ba? Magriso juga na, boss. Mura ka pikit, ani, boss. Saman, boss.
Alagta? Murag isog bay. Kay gahay kay kato. Nya pugi oh. Unsa man, manukol mo sa akong kuya? Ali, dasmang butanan. Ha? Boss, pakita na nimo 45 dia. Patay ya. Naman din ni kargada ya. Patay ya. Kansita niya. Nasa ni kargada. Gusto jud ka makita sa 45. Boss, pakita na. No! Dahil siguro ay. Iya pong katulo. Ako na igawas ng 45. Isa. Patay ya. Basta ni rumabot ng tulo. Ay kabala ka. Pag mo tulo na atak ta. Dua.